Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ko natong tanan no. Kumusta? Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay ni Tigilano no og shout out kay ko sa tanan nga nagtulod og dramahan ano. Kasinuwat ni Marites Alvarez. Shout out diha sa tanan mga idol. Palihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel para notify ninyo kung may bagong mga upload no gikan sa aming drama. Salamat kayo sa pagpaminaw. Karon ito maglangan niya ang laing sumpay ning naghinakos nga sugilanon. Si Figure ug si Nagsalan. Unsay imong gisulti? Ano sulti? Ade ko. Unsay imong gisulti ni Facundo nganong kalit siyang nausap? Wa! Ah, Wa, oy. Wa ko gisulti niya. Wa ko mutugkan sa inyong sikreto. Promise man ay. Promise. dili mahimong magpabilin kung katabang ning mansyon. Dili ka na mao nga akong plano ang among plano niya na. Yeah. Dili ni mahimo. Kaya unsam rin yung plano man ay, ha? Unsa yung plano? Sulti ko. Di bitaw ko mutugkan. Ha? Kalain. Siga magmayo iyang mata. Kaya iso na ba ni tiguwa nga kabutan niya sa una? Basta ang iyang apo. Gapriya sila niya na. Nang gawas ang tinuod nilang kulor. Ay! Katabang? Magpabilid gihapon kung katabang bisan kung makasal na unya sila ni Yana. Dili, di mahimo. Usa ka ray na ang angay nako ining dapita ug dili usa ka katabang. Ha? Maunay angay nako. Tukaing panahon ko nga ako nang gipaabot. Ug dili mahimong dili gihapon kada mahitabo karon. Kung usa ka katabang lang gihapon ang mamahimo kong papel ining mansyon, pues, aron wa na'y mamahimong problema. Hinay-hinayan taon niya ka og patay, Facundo. Mas una ka pa unyang mupahuway kay kanako nga idara na. Niya din siya na matug sa kong luwak. Yana? Yana? Babe, niya ka naman di ay. Sorry, nakatog ko. O ako makatagbo sa mga pag-abot. Lain mo gud ang akong lawas. Ganaw niya kamahigdas kong luwak. Aha. Dili ba nga kaslunon naman ta? Kaslunon pa lang. Ug dili ko pa ikaw asawa. Ha? Basta dili ka pa mahimo nga muhigda dinhi uban ako. Pero, Laban nga kung I wanna rest. kun mao, dali, higda na. Hiluton ako ang imong No, thank you. Pero gusto na ko matug. Sige. Laban sa dang akong gusto sa akong matog. Hali. Nigda ng dirito pa na ako. Babe, ali na. You didn't get it. Didn't you? Ha? Ang sa? Matod ko nga dili pa kita kasado. Ug dili ka pa mahimong muhigda diha sa akong kama uban ako. Do I have to say nga makagawas ka na? Babe. Babe? When? Facundo. Gawas na yan, please. Gusto ko mapahaway. And I can't rest with you. Here with me. Kani, kanon tani. Kaon nga manayim, kaon ka? Ay pagbuot. Hindi mo kang tanaw ko, ha? Mukaon ko kung kanus ako kanahan. Lain ko kayo, nagkaon ko, siyan ko magtutok. Nagkaon, masunstyos ko. Ha? Kaon.
Kaon, samtang makakaon ka pa. Ha? Lain na sa napag-istoryahan manay, oy. Som ka, marami tayo. Uy. Oh. Ano man na, bibi na? Hilom ha? Lo, maning ka man, bibi na. Ngano ganyan ka, bibi na? Hilom lagi kay naglagot ko. O sabay dahil tabok nimo, ha? Ngano gisapot ka man? O ngano nanaon ka nga wa mo uban si Facundo nimo? Iya ko gipapagawa siya lawak. Kaya dili siya gustong matug. Nga na ako uban niya siyang kwarto. Oh, oy. Makalagot. Yan, may katawa man ka. Ako bigang. O sa'yo ha, may katawa ka. Nakadungog ko. Anak ka, ha? Ano ka, ha? Asaman? Ha? Uy, niom ka ng tinidor mo yan, ha? Punor mo kining baba ko, matukan ko din eh. Som kay. Unsay imong gisulti ni Facundo? Nganong ingon ni adto ang iyang tinagdan ako? Unsa? Matuhog lagi ko ng tinidor mo, taga-dubo na. Ayaw ba, som kay? Gitug-ana ni mo. Stoy! Paumino! Mm. Gitug-ana ni mo siya, unsa? Mitugan ka sa tinuod. Nga, Dili ka tinuod, Gumabdos? Bro, Yes. Facundo! Desayo na ko sa tanan, Yana. Facundo! Facundo! pasalo ako yan, ha? Pero mas sulit akong loyalty sa atong amo. Animal ka, Ellie! Okay. Yana! Yana! Ay, shit! Yana na unsa ba na? Gagad panion og panukmo na ko, no? Lain lang akong tiyan to gapon. Unya, natrap ko sa CR mo nga wa ko makasukol mo. Pero karon, di na ko gustong sugot kay imo kong hudlaton pa. Shit! Facundo, nagbutang-butang lang ka na siya. Dili tinod ang tanan niya ang gipanulti. Gidaot ako na Ellie kay dugay na siya na ibog nako. Og dili siya makadawat nga ikaw ang akong pakaslan. Apa ni ay, ba ni mo? Ako mo na sa taron. Salbahis ka, Ele! Iya, bro. Kuha ang inyong mga butang ug pahawa ang mugikan diri. Wa ko magkinahanglan og mga tawo nga agap ning akong panimai. Kile, dili ni mahimo. No! No, Facundo! Dili ko ni mo mahimong papahawaon din Oh yes, I can, Yana. Si Lola! Si Lola, gipugos ako ni Lola. Pero uwa ko'y gusto mabuhat ini. Nakailangan na ako, sukal pa ka ni Ato. Dako kay ko pagtawad ni mo. Huwag mahal kayo, taka. Huwag dili ko mahimo sa pagpangilan ni mo, kung dili pa tungo sa sugod ni Lola. Animal ka! Human sa tanan kong gibuhat alang nimo, imo pa kong tokbon. Hayop ka! Basilo ako, Lola. Basilo ako. Nasayon ko kung unsa ka dako ang akong utang kabubuto ni mo. Pero... Enough! Kuya, please. Ayaw kong palayasa. Huwag ako laing kapaingnan. Please. Muluhod ko sa mga tubangan. Ayaw lang kong malayasa. Please. Di na kinahanglan. Himo na kong ipasaylo. No need, Yana. Kay bisag unsa pa'y imong buhaton. Wa na makapaw sa bas kung hukom. Layas na ko karon dayon ning akong panimai. Dili mahimo. Lola. Dako kog nahimo, aron mamahimong ingon ni ini ang inyong kayumtang. Gisakripisyo na ko ang tanan alang sa imong apuhan. Sa pagtuo nga ako ang iyang pakaslan kung buhaton ko ang tanan alang niya. Apan ang imong apuhang babae ang iyang gipili, dihang napamabdusan kini niya. Kikalimta niya ang tanan kong nahimong tabang. Ugwa kay kalainan sa imong apuhan. Uy, silyo! Puslan man nga imo naming papahawaon. Manabla ko. Mamatay ka! Uy! Yana! Yana! Dili! Hala! Dili! Yana! Yana ganong may babag ka ba? Dili mo. Mahimo. Hatsun. Si Facundo. Mahal na ko. Siya. Lola. Yana! Inuko! Kinugan sa pag-iko! Pili, pagdali. Kadto ka siya na sa ospital. Pagdali! Bro!
Stay with me, Yana. Ayaw piyo nga imong mga mata. Billy, larga na yun. Yes, bro. Yana, you have to stay awake. Ayaw piyo nga imong mga mata. Ayaw na magsulti. Tinuod. Wala pa akong kinwan. Sino ako sa akong nahimo? Yana, Dili na ako. Ay. Yana! Yana! Huwag na siya. Patay na siya. Dili. Siya na. Siya na akong naigo. Ang akong apo. Dili. Dili ko siya apo. Dili ko siya tinuod nga apo. Ay, mamusipat ko. Dili ko magpadakop sa mga pulis. Huwa pa mahuman ang akong misyon na nagapita. Dili ko mahimong mapilang ko. Kinahanglang makabiya kong gikan din eh. Apan mo balik ko, Facundo. Mubalik ko! Nagtuo mong makapugong mo na ako ining tanan, ha? Dili. Samtag may kinabuhi pa ko. Dili kumuhunong sa pag-angkon ni ining dapita. I shall return! Napahimutan ka na si Alfonso o Christian silang katapusang kapahulayan. Hinaot pa unta nga magmalinaw na si Lalo. Oh, well. If there really is life after death, hinaot pa unta nga mapalgan nila ang pagpasaylo alang sa ilang hingpit na kalinaw. So, tana. Mura gikapoy nako og binarog din atubangan silang lubong. Mamauli na ta. Pila usab kagabi nga watay tarong pahuway sa pagpahigayon ta sa ilang haya. Tanalo. Aban ko! Damo! Ganahan ka mo pabilin di sa tubangan sa ilang lubong? Pwede na, girl. Wardyahan mo sila. Oh, thank you! Dadaan pa ko ni Jin mo tubay ni Koy! Tanan na! Dadaan! Ay! So, girl, unsay sunod? Yes, apo. Say, sunod. Sunod nga. Oo, ako makasabot. Sunod ini ba? Huwag man ka makasalog dayon. Unsay sunod ni mong buhaton? E di magpadayon. Unsa man di ay. Magpadayon ko og bangutan? Unsa ko asawa? Pero, in fairness to Christian ha, nahimo ko pa ya usab siya nga higala ka ni Adto. Ay, bitaw. Pero unsay lagi sunod ni mong buhaton? Mangandam Magandam sa unsa. sa self. Kay my gosh, lo. Dugay na kong wa makalaag-laag. Ug dugay na kay kong wa maka nightlife. My gosh. I miss my nightlife. I miss my old self. Mga anyang gabi magwalwal mi ni Melvin. Daho! Sa? Oh my God, Kristen. You're back to your old self. Ay, babae! Daho! Ang tatalag ang wanawanan niya. Kay ko kang silingan, oy! Ay! Woo! Kaya kay sinalawan ng babae sa imong lito, ay! Pakin ako niya, no? Bahala siya. Wow! Sayang, Melvin! Nakailan ni Nemo, ah? Wa. Ay,
Nagpatunga lagi ka na mo. How cute. Wa ko magpatunga. Nagkiksayo kaya na yung hot chicks na imong tulog. Woo! Onsa? Diyan naman ko. Nay, muna ka mo biya. Ako rin bahala na yung imong gwapong yung tuban. Ay, alalala. Nogos ka? Ay, bayot ko doon. Pero balikan ko eneng yatubangin mo, ha? Oh, kusog yan. I mean, akong kumo, kusog pa niya. Buwak halublak yan, eh. Wag ka kay Bao. True. Okay, bahala ka. Ang inong nga, magkasayo ka ta. I'm Dave. You are... Single. Hi, single. Wanna have some fun tonight? I am having fun. No, fun like... Wanna go out with me? I have my car. Park outside. Let's go. Oh, no. Ay, lakog piraha. Dali na. Sama. Dali na. I'm getting too hot. Ako sa hot na sang on ako ni mo. Oh, yan ng bodyguard ko. Ana. Melvin! Shit! Sumbag ko yung kalit. Dagan girl! Si Bat! Dali! Si Bat! My God, di kayo wag ito maapsi. Gusto call sa good ko, no? Kung naapsan pa ta. Kuya. Siyat na, ba? Nakasumbag yung kung guwapo ng gabion na. Ay, saan yun hindi mong bayhanyak? Ha? Ako? Why me? Why me? OMG. Nagmatapang investigador, girl. Ang investigador, nagmatapang. Good evening, sir. Pasado alas 3 na sa kadlawon, Melvin. Ay, good morning, sir. Mula sa kong kwarto. Night, girl. No, you stay. You Ay. stay. Ganun. Lo, what's wrong? We're just having fun. Ug hangtod ka no sa. Sukad sa pagkamatay ni Christian, pila ka buwan ka na nga naakanunay sa mga disco bars o... Oglo, why daotang mahitabo na ako kay kauban ako si Melvin? Di ba, girl? Basin. Oh. Aray, ha? You two are leaving. What? Asa man, sir? Balik sa asinda. Katawanan? Katawanan kaayo? Patod pag Christian, dahom. Ay, anak siya ka. Kabatay ka. Nagbasa sad ta, kabantay ka? Oo. Wala lang yun ipada ang usa niya kasakyanan. Sige! Aminin. Ang... Nga na-excite ka sa pagbalik na to sa asyenda. What? What, no? Anong ma-excite man ko? Makikatubang na sa ko atong stricto kaayo. Panagsara kay mo katawa. Weh! Oh, O, Dada! Oy. Ang tawag na rin yung alahas, cellphone, ang kwarta ni Bob. Hoy! Ay, tulong ka! Tulong! Hala! si Lulu! Lakip ang tulis! Ay, kay tingnan murag deja vu. Nausap ang tanang panghitabo na to, girl. Nanglayas. Nagbuwas. Dayong gitoles. Dada! Asa ba rin cellphone, ha? Basit Yung ka? cellphone ng alahas, ibutan na ni Bob. Ganawa mo na mumulihok, ha? Dili ko. Ay, Ugmahin mo ba? Ingna si Lulu nga mo paulit na dayon ni Ugma. Di may magdugay dito sa asyenda, no? Ta! Ay, Bes! Huwag ko lapat din sa lolo ni mo. Lugo ka lang ko. Dali. Asa? Maganda na mo sa pagkanao, dali! Buhi ito lukupi! Asa ba yung asa pa, Melvin? ay, okay ra na, girl. Maman sa dinitabo sa una. Makonsakuan pa na muna sa reenactment, Rane. Asa ba tabagin ko na ko din eh? Ano? Asa ba? Melvin! Tabagin ko din eh! Ana, nalawag na si Lola ni mo. Hello, sir. Laba mo. Ay, doon na, sir. Mana sa ninapita katong gitolis mi. Sa gisogo ni mo sa unang mga tulisan. Ay! Oh, Kitulis mo? nasap. No.
Wa ko gisugo ni higayuna. Hain lang akong apo. Patay! Si Kristen! Uy, ikaw sa pa! Basta magaras bisag gamay ang akong panit, patay mo sa kong lolo. Bay. Dalaway, mga tari ang mga pulis. Ayaw. Dalaway, kalaman. Kuptinin mo yan, ha? Uy, ikaw ba? Kayo lang, kayo. Unsa imong buhaton ako, ha? Unsa? Ay, mutan na pa ka. Tugani. Jinjir. Unsa? Bastos ka? Wala sa inyong sabot sa kong lolo, ha? I will make sure nga dili ka mabayran sa kong lolo sa imong pagguyod ako gawa sa bus. Uy, ikaw ba? Bay, tana lagi. Sumukan mo, kung di ka matabang na ko. Una dito, magkita lang sa atong abutanan. Ikaw. Bahala ka. Balit pa kong tambal sa akong nanay. Sige ka. Bahala ka. Unsa ba? Kabaga ni Mugnaw, eh? Itan lang daw, ha. Paghubo. Ya, baga? Magsamong na to. Unsa ba? Ikaw rin paduol imong naw sa akong naw. Reserve ni akong lips of akong naw. Maway, reserve niya ako, ha. Dito, Luguson, tikaw niya. I-reserve pa man noon ni mo. Sam Uy, lagi ko pati kong ganahan mo. I don't like you. Buo sa nila, Bip. Isa ba ka bastos pa ni mo? Puting dugan. Kaputing dugan. Da, Mayra! Unsa man? Da, Mayra! Katuwaan pag yun ni mo. Dadan, girl! Dadali! Tamsa! Kadihot lang. Unsa man? Tingaling mausad atong tulisan. Dagan! Kadihot lang! Ano man? Magdabati ko sa kyanan nga nagpaingon din, he! Oh, shit! Tinsabo na dyan ni girl! Tanawa! Nagkaila sa bigyan sa mga sakyanan, no? Tanawa! Doon na nato! Hala! Kang Sir Facundo ka na, dili ba? Dili si Facundo ra ang may sakyanan nga parihas, ana. Pero, si Facundo ra ang may sakyanan nga may gibutang nga sungay sa kabaw sa tubangan sa iyang jeep. Honang! Hala! Ingon siya, Milben, Christine, ni Amo! Hala! Amang balay gyapon siya? Pasakya mi amang! Amang-amang na sad kadali na kasabot na yung ko. Ay, sige natin diha, oy! Sakay mo! Dahon! Sukasa mo pagbalik din sa Sinta. Usab nas buro pa kundoy. Dinalahos mo tingog. Ang lahos! Karaan na kaayo na. Lahos ba? Halos ba? Halos. Gani, may pinagidamang ka. Sige lagi inom. Unsa? Hala, mao ba? Pero miyunong sa siya. Miyunong siya ron. Pinarbiya sa kabuhan nga sukad nga nagkalagyo mo. Diriyot magani siya magpakasal niya na. May gani kay nakatug-an kay Gustinuod. Nga di gitinuod nga hilabtan na siya na. Ung namagdos. Hala! Nga sa ato pa. Pakaslan unta niya kung tinuod pa. Nagtuo mo gud siya nga nakasal na ka. Hain din siya karon. Sir Facundo, sana sila si... Yan na, si Sir. Sir Facundo. Napalik na. Bro! Haha! Look at why I found it. May kauban na. Sorry. Tanawa ko kinsay akong gida. Akong kauban karon. Hi, sir! Hala! Uy, baya, uy, matalikod ba hinoon nga nakakita na to, girl? Diya na mo. Hala! Good luck, girl! Facundo! What's up ba? Nga naman bitalikod ka man sa mo pag-abot, ha? Hoy! What ba? Ikapoy na ko gukod, ha? Hoy! May pangalan ko. Kaslunon ako. Congratulations.
Magpakasal na ko. Best wishes sa lalaki. Di ka mo pugong. Dito uyab. Gisugot na ta ka. Gawa ko mang uyab. Playgirl ka gyud sa. Og nonchalant sab ka. So, bagay ta. Usa mo plano. Lumpungon mo nimo. Plano? Kini ako plano. Oh, unsa na? Pakaslan ako nimo? Apurado na kay si Lolo nga makakita og apo. Si Christian. Patay na. Unsa? Katugi ba ni mo misulti? Ay! Ay! Tana, mulaos na sa simbahan. Ay! Hoy, pakilit na kining giagian ato ha. Mahog ko. I'm stronger than you think. Uwe, tinuot. Likon pa kag tuhod. Wanna find out? Mhm. Okay, later. Hoy! Hoy, may paspas sa magkunin ng unog lakaw. Mas light lang kita. We want... Fakondo. Say it again? Fakondo. Kato kanina. Fakondo. Unya ka lang. Shit! Ay! Ay! Ginoo ko! Diyos mio! Nasilay-sila si Bro Pakondo nga nagkugos ni Christine. Paingon din subos, ginugot na. Tara, Philbin, atong daganon, atong tabangan. Tabangan na to, tabangan. Tabangon ba, tabangon? Dahom! Pasag nilang duha, oy! Ano pasagda mo na yung tanawa, oh? Maginawa pa na ka na sila? Maganda. Maganda na din eh. Aw, anda, pasag din mag-moment ng duha. Dahil na sila mag-unsab, di na sila mag-guan, di na mag-rumble, di na sila mag-unsa lagi. Magbarog palagi na sila, short ko. Sure ka? Lagi! Awa. Mubarog, mubarog na sila pakundaran. Nga nag-alsa na gyapon ni Chris. Basta. Question yung alsa ako Basta. gyapon. Kinagingon na? Di na ito sila tabangon na? OL! Si UL. O, lagi. Ay, makinitupay. Hindi ko mata. Tagdi na sila. Gakonirito na sila. Sige, ingon mo ka. Di kita mo tabang la, ha? Bahala ka. Tana na, ato tas pikas bahin ning magaan kay namunga mga lumboy dito. Mga tatamis ka mong lumboy dito. Ay, kalami. Lami mo lang? 93.9. Gana. Gusto mo na? Ay. Nabangi ninyo. Ingon ka. Sila ka na nagtabang na to. Nawag mali ka na si Christine. Ito na sa Yopgon. Saan na? At doon na natin sila. Tara, tara. Oh, shit. Kasakit kong tiil. Nalisa na sa imong pagka-slide. Ako hubo ng imong sapatos. Careful. Oh, Sabi ko ba, kaya ako nimo. Og ligon pang imong tuhod. Slide man lagi ka. So, joke ra tong ligon pang imong tuhod. what? No. Dangog lagid ang daan paingon sa boss. Damn it. Ipasimintok ng dapita. Ansa? Ipasiminto nimo ning bungtod? Bro! Emil Bisley! Bro! Ito po ha? Iyakan na mali ka diya. Ito mo ka ha? Napiyang ka, sir. Ay, alaga akong iloton. Kay Bobby ako lang hila. Nasiglayin mo yung luto na. Excuse. Suhi di ako, suhi ko. Inaghikap na ko mugahi. Tuloy na katuhod. Ako ni bahala. Ako ni bahala piyang ni Sir Pakondo. Natuhod na. Melvin! Ang tiil ang napiang, dili ang punuan sa paa. Awa diya, kunhan pa ko nimo da. Daw, che. Murag manita yan. Kaya ba, bro? Ha? Makalagaw ba ka pa yung subos? Kaya agako lang ka na mo, ha? Asahong ka na mo? Ako liyasan mo, be? Murag mo ko'y gamit na itong lawa sa ninon. So, tabangan natin ka. Or manawag kong mga trabahante. Ako liyasan mo. No need. Agakalan ko ninyo. Ka na. Agako. Naharap kamay. Sipiyat, ha? Narinig, kupot na ko. Ahora mo, di, kupot na mo. Inay lang, sir, ha? Dali. Yun na. Uy, taumot yun, oy. Abusan na gining imo ha. Yeah. Sige na bihawa, nakabarog na si Pakondo.
Ako na sa uwang bahin. Hawa niya. Oh, Choray, bukat pa ya. Kaya rin mo ni Ellie. Ay lang ka, kabusado ka. Ay, sibot na dane. Che, daw. Hinay lang, ha? Sam! Ilahos ka na mo sa doktor. Pila ka buwan usap nga wa na ko makayatak ining dapita. Gimingaw ko dinhi. Og nakasiguro ko nga gimingaw usab nako kining mansyon nga sud sa pila ka tuig ako ang nag-artiman. Ang mansyon diin akong gituhuan nga mao'y mamahimo na kong palasyo isip Reyna. Nahimo ra di ay nakong Pinoy-anan isip usa kakatabang. Sobra na sa 4 ka dekada nga akong pagpaabot nga maangkon kining dapita. Sobra na. Kung dili ko manggod ikaw maangkon, mas maayo pa usab nga maugdaw ka. Maabo kining dapita. It's just a sprint, Facundo. Pero, kinahanglan nini mong ipahuway o pipila ka mga adlaw. No strenuous activity lang una, ha? Thank you, Alvin. Well, anyway, niya. Mao ka na ang tambal nga imong tumaron to lessen the pain. Tumara ka na as needed. Okay, we have to go. Thank you, Alvin. Taod-taod nang wa ka makaduaw ka na ko, Facundo. Moabot ka lang din sa akong klinika kung may pa-check up ka. Let's make up sometime. Kung mo, anong dili ka mo uba na mo karon? Sa sinda? Sabay sa kaila kong huwes. Magpakasal ko karong adlaw. Facundo. What? Nga injured ang imong tail? Ang akong tail ang injured. I can still make it. Same old, Facundo. Let's go. No. Doc, nagbinuang na siya, Doc. I'm not. Sakit imong tiil. I told you I can still make it. Nakabati ka sa kisultis sa imuhang doktor? Sa amigo ni mong doktor? Nagkinahanglan ka og pahuway. So, pahuway. After. Ano nga tawa man mo? Sa katawanan. So, Facundo, Kung mamaayo na siya, Doc, hinaot pa unta nga, dili mo niyo pakyaso ni anang adlaw sa amo ang kasal. Pero, Pero sa pagkakaroon, ipahuway sa niyang iyang tiil. So, mga nami. Nagagay salamat, Doc. Alvin, Christine, Dali na. Ellie, tabagin ko sa pagsapuang ni Facundo. Dali. Dali bro, ba. Dali. Ato na mi dok. see you on your big day, Facundo. i-update ka. Okay. You know we can still do it. Bitaw day, makahimo palagi siya. Kaya naman na-enjoyed. Di man ang iyang kuan. Melvin. Damo. No. I mean, we can still have the meeting. Gani. Kinibayhanan, no? Diyan o tali magsod daw na una. Kung mo ito na unaon. Ikaw gibasto sa kunahon na, ha? Dili kami. Yeah, babe. Unsa man imong hunahuna sa we can still do it. Kay mahimong i-advance na lang gid nato. Hala! May magkakyan dyan sa kuwan. Uy, sakit to ha. Unya ka lang. Dadan. Unya ka lang kung mamaayo ko. Akong ganahan. Maday mo hunahuna. Pagpag di mo gusto? Pako na kami.
de ko dinhi sa kanina kong higdaanan. Wa man lang yung bisan unsa nga nakabantay nga nakasuod na de ko dinhi pag-usab. Taon-taon na nga akong pagpundo dinhi. Igo na ang mga oras sa akong pagbisita sa katapusang higayon. Ngit-ngit na ang gawas. Nahuman usab karong orasa ang mga katabang o panihapon. Magpaabot na lang si Mimay nga maoy moable ni Facundo kon moabot. Samtang ang ubang katabang, anaan na sa ilang tagsa-tagsa ka mga lawak. Mulihok na ko. Kuhaon ko na ang galon sa gasolina nga akong gitaguan sa luyo ining mansyon. Siguroon kung maugdaw kining dapita. Di na ko makapaabot nga makita kining mansyon nga mamahimo na lang unyang abo. Mugawas na ko. Wag ko masayop sa akong pagbanabana. Mingaw na din Di na kinahanglan nga magkinto pa ko sa akong mga lakang. Tuan na sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga lawak. Ay, animal. Midaguo ka nga akong tiyan. Gigutom na ko. Kaganinang odo pa ko, way kaon. Ug ego ra kong nakakaon og prutas kaganinang buntag. Kining kalisod nga akong nasinati karon, kini tungod sa imong apuhan, Facundo. Kunwa pa ko niya palauma. Dili unta mahitabo nga magalisod ko karon. Dili unta mapuko sila si aning nanay o tatay sa pagbaligya sa among kayutaan. May oras pa ko. Magdali na lang ko ugaon sa dili pa nako dauban kining mansyon. Wa pa ba tama, Apod? Papit na. Go back to sleep. Sandi ko balik sa lugar. Ina. Oy, girl, ang laway. Nagtabisay na bola ni Sir Facundo. Pag-inggit, pikit ka lang. Dugay panahon nga gipaabot ako kinihigayon na mausaba. Ha? Sa kamay kapang bata. You used to do this. Ang masandig sa kundukan. O baka, magpasabak kung biyahe ta. Sabak ka din. Sabak ka din. Sabak ka din. Gusto kang musabak na sa kunin mo, Roy? Ala! Dawam! Una-unaan na lang ninyo, ha? Kawami din niyo, ha? Uy, naroon vitamin sa ato, ha? Kanya ato bangan, ha? Feeling kaayo. Uy, magpatugtog na lang ko. Alam nyo, naunaan si Ellie. May busy man na siya. Nag-drive ba ya? Inamang lang, inamang. Bitaw bro. Dahil mo ka bro, may problema. Bisa mag-ubo kumutan na. Hindi kumutan na, bahala na. Hindi kumutan na. Parehas lagi mo duha, ipakog para ninyo yung Facundo, karon nasayod ako kung nga nung kanunay kang moingon nga kun nahinumdum pa lang unta ko. Mao di ay kay dinhi gid ay ko sa una. Ug nasayod ako sa hinungdan kun nga nung nawa ang akong memory dining dapita. Tungod sa trauma sa aksidente kani adto sa kamay pa ko. Funny. Kisay katawanan? Ako? Dili. Ako. Ha? Ano naman? Kaya itong higayon na. Bata ka pa lang kayo. 8 anyos ka pa lang sa katapusan na itong panagkita. And I was 16. Nagtuo ko nga pagbati lang so sa kamaguwang na to sa iyang manghod ang gibati ko dihan mo kaniadto. But then, dihang nuwa ka ug wa ka na pabalik ka pa dinhi sa imong apuhan. It was then that I realized I was in love with an 8-year-old girl. Tinuoy? Oh, child.com.ph. Hilom sabi mga suyaon.
Hindi mo ilong. Continue. Ang tanan mo mga saad kaniadto, I keep it. Ipaabot ka nga, mabalik sa asyenda. Bisan pa man kung wanay kasiguruhan nga, mubalik ka pa. Ay, dawag ka sweet. Ay, ako sila pala mo gikuha. Okay. Sweet ka nagikilig ko. Cute man kay kagkuhan. Cute kalingin man kay kinagkuhan. Lingin magkakita sa kanding. Nasaya. Huwag mo kasabot. Surusap ka na lang. Joke. Cute na bitaw ka. Pero, why, pasuya lang kayo nasa itong layo, ay. Saya ka. Oo, ah. O karon nga nabalik ka na, I am never letting you go. Wait, dawag. Asa na siya, sir? Hindi na siya kabuhian-an na. Lamin siguro, gaya na magani ang tulisan. Nga pulugod sa daan niya nga. Reserve ko na ang iyang lips of aping para sa iyang pamandonon. If I know. Sige, ikaw na lang istorya. Sige, ikaw na. Sorry, nagbuhat. Na-excite lang. Hala, padayon. So, it's reserved for me? Dili, no? Sure. O na. Wala! Pagwal po agot. Saan bata pa nga nagtanaw? Ang amping raw humihilig, Mr. Bro. Ako po, dili na. Nabusog na kaayo ko. Labi man sa day mo luto ni si Gunding. Magsalig ramanggod ni sila na kusuna. Saon nga nagpabilib man sa kusuna sa akong amo kunuhay. Pero karon, nahupas na ka ng higayona. Kay kining kitaw taog ninyo. Nga kanhin ninyong tikloto. Mauusab ang muog daw ining inyong mansyon. No! Bata! Animal! Dool! Sini bata! Dool! Animal! Buset! Ang apo ka ni Mimay, ni Ad ay siya. Pili na sab ka siya inahan din ni kami adto sa syudad. Buset! Tini ni mahimo, mapurnada ang akong plano karon. Buset! Ay! Naabot na yun ta. Nakabalik na kita din sa mansion, girl. Why? Nagsikipag mo gakos. Abot na taoy, o kang na, bako kang. Let's go. Ito na. Tabagan ta ka makakanaog, ha? Pasweet. Karon na. Mag-awal ang Japon mo. Bitter. Uy, bro, tanawa. Nagkatang muli na itong mga katabang. Ang katabang, bro, ano ka sila? Why? Huwag ka bantay kay busy o kakos. Che. Let's get down. Siguro ka ba, Dong, nga si Manay ni mo masing ang imong nakita sa kusina? Sir, nagkakanjiyay. Di ay. Naapaman gani ang iyang kinanan sila. Naay ka na. Iya man ginamit niya ang plato. Midali tingalis pag-awas dihang nakitaan sa akong apo. Dagdakan, tatin mong bato. Ayaw. Bahad na. Bingaw dito ko, mo ito ni balik din eh. Klaro kayo. Mahimo tutum. Di, mahimo nga makasensayo siya sa pagsuod din pag-usab. Kinalang nga mahimong alerto ang tanan din Huwag kita masayot sa sunod niyang buhaton. Sakto, bro. Yes, sir. Kadungog mo. Yes, sir. Di anak pa sa imong kama. Tika diyo ta. Ipahilo na ako ang imong tiil. Hubuon ko ng imong sapatos. Wait sa... Naana. Thank you. Unsa may imong kinahanglanon? Naa pa? Aron akong maandam sa di pa ko munaog sa akong lawak. Munaog? Asa? Dito sa lawak nga kanina kong higdaanan sa miistar pa ko dinhi. Sis who? Ako, dili ba nga mauntong imong gipahidaan ako? Mao nga kwen, wa ka na kinahanglanon, manaog na ko. Kisay nagingon.
Nalikayan ako ang imong tiil. O guwan ako manat og ang imong tiil sa imong pagpira na ako. Buhiin ako ba? Kadit, mo bangon ko. Wait sa... Diha lang ka. Nadatugan ta ka. It's okay. Bug ako, uy. Mura ka kagpapil sa kagaan. Di ay. Papel ha. Mao di ang na-slide ka kay naglisod kag alsa na ako. Wa makaya sa imong tuhod. Mao na. Magkapilat na ba ka ina? Nga dili ang akong tuhod ang naluya. Kundi ang agyanan manggod nga dangog kayo. O, sige, okay. Sige. Mao man ka ha, okay. No, you don't seem convinced. Dangog man ka ha. O, lagi. O, na gani. Na-slide ka. I don't think nga nakumbinser ta ka. Ay! Huy, pakundoon sa pa. Kalit pa ni mong gibali ang atong posisyon. So you think di na ko makahimo tungod lang kay napiyang nga kong wa nga tiil? Hell, you're wrong. Kay makahimo pa kay ko bisag buntagan pataka. Huy! Ay, gara unsay buntagan ha? You know, that thing, Unsa? we are doing it right now, Kristen. Huh? Karon makatuo ka nga, mas likon pa rin nga akong tuhod kaysa mga batanon nga imong gikaila. Ay! Oh my God! Fakundo, nahug ka! Ang akong tiil! At tangi ang katapusang sumpay ng Sugilanon na sinuwat ni Marites Albonis. Si Trigger o Sinan Salan. Palihog na ikuno o subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.